Mukabat sa kapin 27 million pesos nga kantidad sa ilegal nga droga ug expired nga tambal nga nakumpiska gikan sa mga operasyon sa PDEA Region 11 ang gipangsunog. Ato ibalik si Argil Relator. 3,410 grams sa shabu nga mobalor og 23.2 million pesos. 26,828 grams sa marijuana nga mobalor sa 3.2 million pesos. 126 pieces sa marijuana plant nga mobalor sa 25,200 pesos ug expired nga mga tambal nga mobalor og 1.2 million pesos. Mukabat sa 27.6 million pesos ang kantidad sa maong mga illegal nga droga ug expired nga mga tambal. Kini ang gipangguba pinaagi sa pagsunog gamit ang ekipo sa usa ka punerarya sa Davao City. Gipangunahan ang maong aktibidad sa PDEA 11 sa presensya sa mga representante gikan sa Regional Trial Court, DOJ, PAO, PNP, NBI, DNR-EMB ug uban pa. Sumala sa PDEA, kini aron nga maundang ang duda nga basin dunay gina-recycle nga illegal nga droga nga nakumpiska sa mga operasyon. Subay sab kini sa mandato sa PDEA ug pagtuman sa regulasyon sa Dangerous Drugs Board. Ito, magbibis naman yung distraction base ron sa desisyon ng korte. Kung may desisyon na yung kaso, you will be subjected for distraction. So, pero sa atin, yung frequency na ginagawa natin is every 6 months, nagkakanda kami ng distraction. Samtang mipaklaro sab ang PDEA 11 nga walay laboratorio sa illegal nga droga sa Davao Region. Kinihuman minilyon ka pesos nga kantidad sa mga illegal nga droga ang nakumpiska sa operasyon sa NBI sa usa ka balay sa Kabantian, Davao City niadtong June 8. Dumarami kasi in the sense may pumapasok pero nahuhuli natin. So meron kasi mga strategy yung ating mga sindikato kung paano ilulusot yung mga illegal drugs. Nasabi ko na kanina, kung may nagbabantay sa isang checkpoint, hindi naman niya magdadaan. And definitely gumagamit kasi sila mga courier services natin Hinoon, parayon ang PDEA sa pagpakusog sa mga operasyon sa pagpakgang sa mga nagapasulod o nagadula og illegal nga droga sa rehiyon. Ako si Argil Relator, One Mindanao.